Tapo ka dalana eh. Uy. Uy dam, am ka to dam. Ay, dito ko ay manguan ko. Ngita ko ka Valentine's oy kay wa joy hatag og bulak sa ko ay ako na lang manghatag ani. Dam sa man yung pandala. Mga bulak mga kuan man eh. Bulak nga kuan nya. Pa man ko hatagan kay bantay ka Valentine's sige bulagan ko sa tong uyab. Sabayan lang ko madam. Mga tag bulak sa mga tiguang. Ah sige manghatag na lang. Mga junior citizen. Mga junior citizen. Oh. Ah sige ay tagana lang na daw sila bulak oy lo. Madam. Ayo. Mang Esther. Ano ka ay? Bulan. May palitik ang bulat lang be. Nuroy ko bulat. Ha? Dagan ba kan? Pulo ka klase, may talapya, may ano o kamban. Nuroy ko Kapag bulat. ka nalampan, isa mo ng bulara. Kuan? Bulat nga pinikas. Happy Valentine. Happy Valentine. Nalang. Ano sa mo ng bulara? Happy Valentine's Day. Isa may parang pilang. Ay. Ayaw, dili hatag na ng Ay, salamat. Happy Valentine's. Ano sa may Dagang bar? salamat. Dagang salamat. Salamat, salamat. Kapoy manday mamaligag bulad eh ay. Kapoy sig bakle-bakle mamaligag bulad. Ayo. May bibi. Nan. Nanuray kog bulad ba? Palitik kog bulad be. Pinikas. Sila man na. Binsan pa ni ko gikan ako. Sila gina. 300 ang kilo. Ay goy. Alam daw rin gawas nila para makita nila. Ah. Happy Valentine. Ara nang abli, pwede di mo dawato dun sa wag ka. Ano ni panghatag? Baligya. Sige man na. Yung ana na oy, hatag na oy. Happy Valentine. Ay, kinahatag kag kuan. Kaya ni tag 15 oh. 20 gawin ko kanira. Mahal kay na oy, tag 500 na. Hatag ka. Antay palitin ni bulad be. Ha? Baligya na bulad. Oh, maligag bulad eh. Di ka sa ni Jinsan. Namalit pa dai nakapalit ka bulad. Na. Ay mo na lang niyo. Oh, ka nag-video mo kaniya. Mo lang na. Balo naman ko kuan. Dali ba? Nawata ba? Happy Valentine. Happy Valentine. Salamat. Salamat eh. Hi, tanwa lang squad. Ato sa Milanela ay. Ay, tanlawa. Ulan tayo. Ting. Palitin may bulad. Bulad. Manuloy may bulad at Janet. Oh. Sa nga bulan. Di ka nag manguot. May nalagay mo kuot. Tumaya layo ra bang mo. Kuan ba? Di ka ba ginsan ang bulad-bulad. Hi guys. Bulad-bulad lang girl. Wa sulod ang lagay. Ang kinit ko Ay hala na ay lupred baligya Valentine's judi ay. Isa'y nakanaugay. Wala pa? Ay karon ba? Magaling ani kuno kay magkuan nino. Ate Janet, happy Valentine. Ala, asa 100. Wala, oh, bulan ate Nili, happy Valentine. Ala na asin. Ala, wala ako nagluho. Wala ko. Wala ko nagkuha ko ba na pagdaga ko sa kong friend. Kambyo. Kambyo man ko daw na sa bikot o gitangan lang. Ano? Isa na. Out mo na. Wala ba? Shoutout na din siya. Shout out gipag shout out. Shoutout si Janet. Hindi ko Shoutout si Janet. Ayaw ka itong silupin na. 3/16. Valentine. Adi tawid. Happy Valentine. Kanina nagawa ko ng
Valentine's. Una una. Happy Valentine's. Ala na. Wala ko yata kakiin. Wala na. Loy. Oy, bili si Uyab. Yata. Ha? Meron ka dito. Wala na. Dai, wala ko tag nalis sa iya kayo. Wala ka rin mong kanina. Hindi, 2%. Wala silo ng silupin daw. Ako isa. Alam mo na, apel sa rapon. Valentine's Day yun po, kaya nagpula. Paisurya ba? Paisurya. Kanya. Kaya ka na. Salamat ato na po. Sa tigaga. Nga naman. Happy Valentine's Day, guys. Happy Valentine's Day, guys. Salamat. Ito nga mo. Kilo. Piyata. Thank you, salamat. Tigla to. Ayan, do ka bugas. Guys, mag-raffle day taron guys. Okay, kuan. At night pa-raffle si Madam. Apel. Apel ako ang bunot ha. Ay, ingna jud ko kay ako mo bunotan eh. Sa walay pagduha-duha, ang number 1 Leah. Ang ikatulo kay ako. Apel. Buwan. Ulan na. Ako, anad na po, anad na. Permihat agad sa kong bana. Happy Valentine's. Paduol po diri gamay. Oy, first time na kong nadawa. Thank you kayo sa Ako po. pagbulag, pa-flower madam. Pila na akong edad. First Hapit ako time. mag-50. Ako Karoon pa 54. ng taon ko. Salamat nyo kayo. Pero walay 500. Mayroon. Sama na ko pagtanaw sa vlog ninyo. Magkoy cellphone. Unta na yung maghatang. Hi guys, magsugod na ta sa to ang kuan guys, paraffle sa Rubia Store guys. Grabe ka dato na yung Rubia Store. Oy, Ginoo ko. manghatag yun sila Valentine's ay sa may na lang First makadawatan ni. Sana Paraffle. all. Sa'yo na third. Ato sa ning ikuan ha. So guys, third ato ang una ikuan ha. Third atong una i-raffle ha. Dikutan yung prize. ang ato sang kuan nun, ato asang haluon kay wa man ni nahalo tanan. Yarong tanong ang iyong third prize. Muna siyang third prize, oh, guys. Wow, kalami sa cake. Uy. Balag, wala tayo ka-Valentine's. Basta makadawat lang tag-raffle. Kalami sa cake! Ano siguro? Wala. Sa, masayaw ko. Buruto na ako, ha? Hala, cool po. Paan ko ba daw? Kinsa ka ni. Ang tanawon. Ay, si Joy Marie, ang third. Si Angging. Si Angging, gang! Congrats, gang! Kakuha kang cake, gang! Pangatag, gang! Pangatag! Okay, third prize. Third prize, Angging! Name it. Ay, siya, second. Dagan mo kay kag-entry diri, gang! Second prize! Kakulba, oy! Kakulba, kulbaan ko. Ay, asang second prize, ipakita. Mo gyapon ha. Second prize of Niya third with flower. Ay, kakulba, oy! Kanikita Second prize na ha. Second prize. Ruli Vidal? Ah, si Malot. Ay, sa Timalot! Malot na. Ati Malot! Happy kay mong Valentine's Day lang. Malot. Gamay gitu ya ha. Okay. Ay, sabihin lang, last yun. Ano? Wala ko, first na dyan, day! No, itong ba, day? Okay, dako lagi niya yung first prize. Wala ko, hindi ako. Ay, kinsa man ni, oy. Arcel Tampipi, nakadaw si Ma'am! first. Si Ma'am! Arcel Tampipi. Ma'am Arcel, nasaan santo? Si Ma'am. Si Ma'am. Oh, kaswerte ba nila, oy? Wala dito nakadautan, walang squad, pero okay na guys. Patakan, takiton. Ma'am Arcel first. Ato na ikuan be. Unto at 3 to 1 na lang tita. Consolation na po ni guys ha. 5 ka magkano consolation kayo. Kalami sa cake oy. Excuse me. Maglaway na ba? Nagkuan ka ti upang kuan ti. Ganda lang. Kinsa man ni oy. Si Ma'am Arcel ang first. Ginalyn Daligdig. Ate Nalyn ha. Planggana ni Planggana. Nakadaog kag planggana madam. Ilahi na Ang ko. third si
Angging te. Angging. Jumare. Ate Marie. Chikan si Ate Ruli Bidal. Uy, Madam Leia. Ngano wala man ni sa first. Uy, kambyo be. Oy, dili na kita na sa kuan live na to. Uy, kambyo ba? Wala na bunutan. Di ba ka consolation prize? Sa man ni. Ayo. Jirik Labiaga. Ah, si Eric. Lima, tulog pa ako nabunot. Titiman Potitang kilo. Oh, nana akong ano, sa katong 5. Parcel tampipi lang po gyapon. Ayun, Usa Ayun man na, eh. isa lang, kuan lang. Nakadawat man siya Nakadawat cake first man siya. prize. Kaswerte mo, mami. Kaduwa ko siya nabunutan ay. Iborda? Si Iborda? ma'am. Madam. Madam. For kulangan pag isa. Ay, nabunutan ko. Anong wala Kadaghan cake? jud ay sa entry no, kadaghan jud ay. Pipay, Baroy, Tampipi. Nakamunot pa si Pipay. Saan eh? Pipa, tigi babaw. At taga purkot. At ano. Lima ka po nite. Wala na siya. Ay, congrats sa tanan guys! Wala na siya I-post lang, tanan. i-post lang namo. O, i-post lang namo ang kuan ha sa mga nidaog ha. Claim lang ninyo ang inyong mga prices diri sa Rubia Store guys. Ay, nakadaog ko planggana. May nakadawat ko planggana sa Valentine's Day. Thank you. Thank you, Rubia Store. Thank you.